Mayong buntag mga kaigsuonan, niya na sab kita sa ato nga panimbahon ni ining atong Cebuano online worship service. Welcome kitang tanan katong naa sa inyong mga panimalay, magpahilo na kita alang sa pagsugod ni ining panimbahon ug sa bisan asa kita nga dapit dinhi man sa Pilipinas o sa laing kanasuran. Welcome kita og giabi-abi ang tanan ni ining atong pagsimba karon. Palihog, manundog kita alang sa tawag sa pagsimba. Ngari kamo katawhan sa Dios bisan taliwala sa atong kalisdanan, daygunta ang Ginoo kay siya nakikauban kanato. Ngari kamo uban ang magpasalamado nga kasigkasin, kay gugma sa Ginoo bago sa matag adlaw, ug kini walay tinutuban. Kay ang Ginoo balaan nga Dios og puno sa gugma nga walay paglubad. Busa daygunta ang Dios. Balaan, balaan, balaan ang atong Ginoong Dios nga makagagahom sa tanan. Siya mao ang Dios kaniadto karon ug sa manabot. Atong awiton ang awit sa pagdayeg, balaan, balaan. Sa kabuntahan
magampo ta. Dalaygon ka o Dios sa nga tanan, Ginoo ug manluluwas sa among kinabuhi. Salamat sa higayon nga kami makasimba ug makadaig sa imong kaayo, sa espiritu ug kamatuoran. Andama ang imong katawhan sa pagpamati sa imong pulong karon nga buntag. Dihugi sa langit mong kaalam ang imong minsahiro, aron makakaplag ug luna sa among tagsa-tagsa kakasing-kasing. Salamat bisan pa sa kinabuhing madagayaon, taliwala niini nga pandemya ang among kahadlok o kahingawa, apan ikaw gayod ang among taming ug dalangpanan sa tanang higayon ug walay nakulang. Puna kami sa imong grasya ug kaluoy, sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Ang patukuranan sa ato ang pagpamalandong ni ining kabuntagon makita diha sa sulat ni Juan kapitulo 15 9 hangtod sa 17 o primerong Juan 4:7 hangtod sa 12 nga nagaingon, nahigugma ako kaninyo ingon nga ang Amahan nahigugma kanako. Pabilin kamo sa akong gugma. Kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma, sama nga ako nagtuman sa mga sugo sa akong Amahan ug nagpabilin sa iyang gugma. Isultihan ko kamo niini aron mabatunan ninyo ang akong kalipay ug mahingpit ang inyong kalipay. Kini mao ang akong sugo, paghigugmaay kamo sama nga ako nahigugma kaninyo. Ang labing dakong gugma nga ikabhatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala, mao ang paghatag sa kaugalingon niyang kinabuhi alang kanila. Kamo akong mga higala, kun buhaton ninyo ang gisugo ko kaninyo. Dili ko na kamo tawgon nga mga sulugoon, kay ang sulugoon wala mahibalo sa gibuhat sa iyang agalon. Hinuon tawgon ko kamo nga akong mga higala, kay gisultihan ko man kamo sa tanan nga nadungog ko gikan sa akong Amahan. Dili kamo ang nagpili kanako. Ako ang nagpili ug nagtudlo kaninyo aron kamo manglakaw o mamunga og bunga nga muhangton. Busa ihatag kaninyo sa Amahan bisag unsay inyong pangayoon, kaniya pinaagi sa akong ngalan. Kini mao ang gisugo ko kaninyo paghigugmaay kamo. Primerong Juan 4:7 hangtod sa 12 nga nagaingon, mga igsuon, maghigugmaay kita kay ang gugma gikan sa Dios. Ang naghigugma sa iyahang isikataw anak sa Dios, ug nakaila sa Dios. Ang wala may gugma sa iyang isikataw wala makaila sa Dios, kay ang Dios gugma man. Gipadayag sa Dios ang iyang gugma kanato, pinaagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak nganhi sa kalibutan, aron makabaton kita sa kinabuhing walay katapusan, pinaagi kaniya. Ang matuod nga gugma mao kini. Dili kita maoy unang naghigugma sa Dios, kun dili siya maoy unang naghigugma kanato. Ipadala niya ang iyang anak aron pinaagi kaniya mapasaylo ang atong mga sala. Mga igsuon, kun ingon niini ang paghigugma sa Dios kanato, kinahanglan nga maghigugmaay usab kita. Wala pay tawo nga nakakita sa Dios. Apan kun maghigugmaay kita, magpuyo kanato ang Dios ug maghingpit dinhi kanato ang iyahang gugma. Dinhi natapos ang pagbasa sa balaang kasulatan. Panalanginan kita sa Ginoo sa iyahang mga pulong diya usab sa atong pagpamalandong niini. Sa miyang akong
morning! Maayong buntag natong tanan mga kaigsuunan. Bisag ni lapas na ang selebrasyon nato sa Pasko, pero manghinaot ko nga maayo ra ang atong pagsaulog sa Pasko. Bisag natapos na ang maong selebrasyon, no? Bisan sa kapit-os sa panahon, kapit-os sa atong mga resources, kapit-os sa paglihok o panagtagbo apan ang Dios nga maoy tuburan sa gugma, maoy nagpahiluna sa tanan aron ang atong pagsaulog sa pagkatao sa atong Ginoo mahimong mabulokon o makahuluganon. Sa pagbiya nato sa tuig 2020, dili gayud pud malikayan ang mga nagkalain-lain nga gibati ug pagbati. Lain-lain nga kasinatian, lain-lain nga hulagway sa pagsabot sa mga panghitabo. Apan taliwala sa daghang gumunhap sa atong mga kinabuhi, personal man, panimalay, katilingban ug sa tibuok nasod sa Pilipinas. Gidala kita sa Dios nga walay kaulangan diya sa pagdawat nato sa bag-ong tuig 2021. Magpasalamat usab kita sa Dios sa mga kasimbahanan nga naningkamot sa pagpadayon sa ministeryo sa iglesia. Ilabi na kining atong hiniusang panimbahon sa atong kaugalingong pinulungan. Thanks be to God for His wonderful works in our lives for the past year. Busa mga igsuon niini nga Domingo, atong pamalandungan ang uluhan sa atong mensahe. Kung ang gugma maghari, ang pinakadakong gasa. Unsa man kining dakong gasa? Sa daang tugon ang balaod sa Dios naglangkob sa napulo ka sugo. Apan sa panahon ni Jesus nahimo kini usa. Love God with all your heart, mind, soul, and strength, and love your neighbor as yourself. Ang sentro sa balaod mismo mao ang gugma. Kini ang pinakadako nga gasa sa Dios sa kalibutan. Tungod kay ang Juan 3:16 nag-ingon, kay gigugma sa Dios ang kalibutan, hinunua iyang gipadala ang iyang bugtong anak, aron kinsa katong mutuo makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Mga igsuon, unsay papel sa gugma sa atong mga kinabuhi ingon nga mga Kristohanon? Love, gugma, the highest and greatest gift of God to us. Ug mao kini ang rason nganong gipadala niya ang iyang bugtong anak nga si Jesus, kini tungod sa dako niyang gugma. Kung ang gugma ang maghari sa matag usa kanato, nandili na ta mohimo og mga butang nga makadaot kanato. Makadaot sa atong isig katawo, makadaot sa atong pamilya nga maghatod kanato sa dili maayong relasyon. Sa makadaghan ang mga relasyon nga putol, nga bugto, nga daot, ngano man kaha kini. Kini tungod kay nagpasulabi ang mga personal interest. Sa panimalay pananglitan, ang magtiayon nagbulag tungod sa daghang rason. Una nga ang asawa or ang bana nangabit, nag-away tungod kay nangabit, nag-away tungod kay walay kwarta, ug uban pang mga rason. Usahay maingon dayon ang bana or asawa, mas nakakita na kog mas bata pa kay kanimo, ang bana maingon mas sexy pa nimo, no? Mas buutan pa nimo, o daghang mga istorya-istorya nga dili maayo. Masakit pod ang buot sa usa ka asawa kung istoryahan og ingon ani sa bana. Unya mga relasyon pod sa mga ginikanan o mga anak, mga guba, no? Sa daghang mga rason. Busa kung ang gugma mga igsuon ang gasa sa Dios kanato, nan angayan lamang nga ato kining dawaton ug atong ipakigbahin sa uban. Pinaagi sa atong paggawi, paghuna-huna o pagbati. Busa nga atong teksto nagpadayag sa mando sa Dios kanato, unsa man kini, nga maghigugmaay kamo sa usa ug usa. Usahay ginaingon nga mas malisod pa ning mahigugma pud ta usahay niing bisan sulod sa simbahan nato. Kay usahay musimba taw nya na atong ang gikalagutan, kasakitan, nya mo kanta-kanta tag I love you with the love of the Lord. Murag di ko ta kay kahimo usahay, no? Tungod kay nalagot ta. Pero ang mando sa Dios sobra pa niya na, no? To even love our enemy and even love the unlovable. Katong mga batang ipang sipon, ipang unsa na ilang mga itsura, bulingot kayo, no? Lisod higugmaon, no? Pero mao ni mando sa Dios. Nagiingon, it is easier said than done. Sayon ra daw sultion ning gugma pero lisod buhaton, no?
So kini untang gugma mao ang makapalahi sa usa ka Kristohanon. Mga si Gandhi miingon, I love your Christ but I don't like your Christianity. Ngano ka? Tungod kini sa pamaagi diha sa atong pagpadayag sa atong pagkakristohanon. Ingon pa isulob lang daw nato ang atong pagkakristohanon kung Domingo na. Nya kalimtan nato, isulod nato sa atong mga kabinet o aparador inig lain nga mga adlaw Lunes hangtod Sabado kuhaon na lang pod inig ka Domingo, no? So Kristohanon tag Domingo, the rest of the days nawala atong pagkakristohanon. So muna si Gandhi, I love your Christ but I don't like your Christianity. Ang kalibutan karon puno sa kasamok, kagubot, kadaot ug uban pa. Kini tungod kay ang mga tawo nagpasulabi sa ilang kaugalingong kahakog, kadalo, pagdumot, kasuko, kayugot. Hate rules the world. Walay pagtagad sa kahimtang sa uban. Walay gugma sa usag-usa. Nagpasulabi ang mga personal nga interest lamang. Mao nga adunay kakulangon ang uban tungod kay ang uban maakop-akopon, dili kahibalo makigbahin sa uban. The world is full of hate and evil desires. Mong naay daghan kagubot, patay, panag-away, panagbingkil. Bisan sulod sa iglesia nagapanghitabo kini. Kay mismo ang atong mga líderes sa iglesia wala magpakita sa ustong pagawi o pagkinabuhi. Puro kwarta ang naa sa hunahuna. Puro posisyon ang gitinguha ug labaw sa tanan possession. Wala na magsubay sa sugo sa Dios nga mao ang pagtagad sa uban. Pag-amping sa kabuhatan o sa tanan nga gitugyan sa iglesia. Wala na muhaom sa katuyuan sa Dios ang mga motibo diha sa pagpangalagad. Nawad-an sa pagigugma ug pagtagad nga matinud-anon sa misyon sa atong Ginoo. Aduna kunoy tulo ka klase nga gugma. Una, kini giingon og agape love. Kaning divine love, no? The highest form of love. Kung kini daw klase nga gugma mo ay muhari sa atong mga kinabuhi, no? Nindot kaayo kung mao kini ang muhari because it is the highest and greatest gift and should be the center of these three kinds of love. Ang ikaduha kaning giingon og eros love, gugma sa opposite sex. Daghan daw kuno mga relasyon pod ang nadaot ni ining klase nga gugma tungod kay lustful daw ni nga klase nga gugma. Ug sa Biblia nga gipaklaro gyud kaulag, no, kay naapay bana or asawa nangita na og lain, no. So katong kaning mga Dharman stories, no, daghan ni siya mga istorya nga maghatag kanato og leksyon, no. Naingon sa Dharma, ingon pa, we are not only telling stories, we are changing lives, no. So katong makakita ato nga mga istorya mausab gyud ang direksyon sa kinabuhi, no? Katulo kanang giingog filial love, gugma sa pamilya. Apoy daghang dili maayong panghitabo ni ini nga klase nga gugma kay sa pamilya nagiingon og incest, ang amahan mangunay og anak or ang igsuon nga lalaki mangunay sa igsuon nga babaye, anong gitawag og incest, no, naiunay po, no. So filial love nagapanghitabo ni sa atong panahon karon. So these points, no, katong mando sa atong Ginoo, sugo sa atong Ginoo, points to loving God, loving others, and loving ourselves, no. So, sa Dios gyud ang pinakauna, sa uban ug sa atong kaugalingon. Usa ang pangutana mga igsuon, giun sa nato kini pag-practice diha sa atong mga relasyon. Ingon nga mga Kristohanon nga nagatuo sa Dios nga mao'y tinubdan o tuburan sa gugma. Mga igsuon ato kining poston pag-usab aron atong abrihon ug atong igasa ngadto sa uban. Gugma ang pinakaanindot o makahuluganon nga gasa nga ni kanato gikan sa Dios. Ang gugma usa sa mga bunga sa espiritu nga makita sa Galatia 5:19. Ginaingon, let us not settle for fake love, no, kay naay kalainan ang fake ug ang true love. Because true love is selfless and pure. It has pure and sincere intentions and motives. Just as God has pure and selfless motive for humanity, that His only begotten Son was sent for the redemption of the whole world, which is sinking deep in sin. Unsa may nakapadasig kanimo igsuon sa pagbuhat o sa pag-alagad? Unsay nakapadasig nimo sa paghatag og pakigbahin sa imong mga resources ilabi na panahon sa kapitos? Unsay nagmotivate nimo nga nahimo kang pastor, nurse, doktor, teacher ug uban pa nga mga profesyon? Nagtuwa ko nga kung wala kay motivation sa gugma,
dili ka makahimo sa paglahutay. Apan kung ang gugma maoy magpadasig kanimo karon, nan malipayon ka nga mubuhat og mga lagad. Tungod kay kung dili kita motivated by love, malisod ang paglihok, pagbuhat ug pagpakigsandurot sa uban. Kung ikaw usa ka magtutudlo, dili kini sayon nga profesyon. Like mga batang gagmay imuhang atimanon kada adlaw imong antusan og serbisyo. O kung pastor ka, usahay dili pud ganahan ang kongregasyon nimo, usahay dili pud kaganahan sa kongregasyon. Apan kung ang gugma sa pagpangalagad anaa kanato, makapadayon ug makalahutay ra kita. Unsa bagayod ang mas gihigugma nato? Si Timothy nagsulat sa ikaduhang Timoteo 3:2-5 nagaingon, kay ang mga tao unya magahigugmaon man sa ilang kaugalingon, mga hinapi, tigpagawal, hambugero, tampalasan, masukihon sa mga ginikanan, walay igabalos, dili Diosnon, walay pagbati sa pagigugma, dili malukmay, tigbutang-butang, magpatuyangon, mabangis, dili may gugmaon sa maayo, mabudhion, madali-dalion, tigpaburot nga nahigugma sa kalipayan inay sa Dios untay Hinuon, nga nagabaton sa dagway sa tinuuhan, apan nagapanghimakak sa gahom niini, likahi kining maong mga tawhana. Mga igsuon mao kini ang hulagway sa mga tawo nga walay paghigugma sa unsay sugo ug mando sa Dios, ug walay paghigugma sa unsay maayo ug matarong. Nagpasulabi ang kadautan ug walay pagtagad sa mga butang nga maghatod sa kayuhan ug kabuluhanan sa tanan. Kung ang mga tawo o ang kalibutan nga gibuhat sa Dios sa gugma, gugma ang maghari, aduna gayoy pagsinati sa kalinaw, kaangayan ug makita diha sa atong pagpadayag sa gugma ang bunga sa espiritu. Apan kung magpasulabi ang kasuko, kayugot ug pagdumot, wala gayoy tunhay nga pagkinabuhi. Usa familiar man kaayo ta, nakabaluman ta, nakadungog ta ni adtong pulis nga nakapatay no sa mag-ina. Nagiingon, anger is near to danger and leads to murder. If the world is full of hate and evil desires, it will ruin our lives and the whole of God's creation. Munay giingon sa kanta, according to the song, what the world needs now is love, sweet love. Familiar man taanan. Ginaingon, faith makes all things possible, hope makes all things work, and love makes all things beautiful. Busa ang 1 Corinthians 13:13 nag-ingon, ug karon nagapabilin kining tutulo, ang pagtuo, ang paglaom ug ang gugma. Apan ang labing dako niini mao ang gugma. What can't we give up this new year? Siguro daghan na ta og lista sa atong New Year's resolution. Ug sa atong lista, unsa man ang dili nato mag-give up? Unsa man ang rason nganong di man nato mag-give up? Dala-dala pa siguro nato sa atong mga kasing-kasing ang mga butang nga naghatag kanato sa kabug-at sa pagbati, sa paglihok ug pagbuhat. Kung si Elsa pa sa Frozen, let it go, let it go. Can't hold it back anymore. So let love be our greatest choice. Sa istorya ni Hosea ug kang Gomer, no, familiar man ta ani, gikumpara ang relasyon sa Israel ug sa Ginoo ngadto sa relasyon ni Hosea ug ni Gomer, kay kani si Gomer nang nangita pud og lain, no, murag adulterous, no. Pero ingon pa, ang Dios wala gyud mobiya sa katawhan sa Israel, bisag nagluib ang Israelitas, no, nangitag laing Dios, wala gyud mobiya ang Ginoo, no, bisag nagluib sila sa Dios. Munay giingon, this is the beauty of God's love, matinud-anon, masinabtanon ug malungtanon, and God will never give up on us. Sa atong pagsaulog sa bulan sa gugma, hinaot nga ang gugma sa Dios atong masinati diya sa atong padayon nga pag-alagad kaniya, diya sa atong pagpakilambigit sa mga buluhaton sa iglesia, diya sa atong pag-atiman sa atong nga pamilya, diya sa atong isig katawo ug padayon nato nga pagtagad ug paggawi pinasikad sa gugma. Gugma nga tinunay, gugma nga putli ug gugma nga matinud-anon gayon. Magbuhat kita mga igsuon dili tungod kay anaay nagtan-aw kanato. Magbuhat kita tungod kay nahigugma kita. Busa ang 1 Corinthians 13:1-13,
is the description of what love means. Sa bisan unsa nga mga relasyon, asawa, bana, anak, ginikanan, anak-anak, silingan, mga kauban sa trabaho, kauban sa iglesia, ug sa uban pang mga relasyon. Apan masubo usab kita kay matud pa gusto na ko ning igbahin nato karon. Mao daw ni ang kahimtang sa 21st century, where sex is free and love is expensive, where losing a phone is more painful than losing our virginity, where modernization means nudity, where if you don't drink or smoke, you will be out of fashion, where the boys flirt and pass negative comments to other girls, where if you don't fool your partner, it's because you are not smart, where the bathrooms have become photography studios, where temples turn into dating points. Panahon ni Jesus, ang templo na himong den of thieves. Where worshiping is difficult, where lies became realities, where the ladies fear pregnancy more than HIV, where pizza delivery is faster than the emergency response, where people fear the thieves and the terrorists more than God, or people fear COVID-19 more than God, where people became toxic when they tell you your truth, or when you resist to change, where perspective and clothes decide the value of a person, where money is more important than family and friends, where children are ready to leave their families for their love of the moment, where love is a game. This is the new generation of humanity, or what we call the millennials, according to Norma Aguero. Ang Diyos sa gugma magahari unta kanatong tanan, labi na sa atong pagpadayon sa pagatubang sa mga hagit nining bag-ong tuig. Panalanginan kita sa Dios nga mo'y tuburan sa gugma nga walay paglubad ug walay paghubas. Sa atong pagsira sa tuig 2020 ug pag-atubang sa 2021, abrihan nato ang atong mga kasing-kasing ug hatagan nato og luna ang atong Ginoo sa atong mga kinabuhi ug atong paharion ang gugma nga gikan sa Dios. Friends, give up all that hinder your relationship with God. Let it go and let God reign in your life. Inaot pa nga atong isalikway ang tanan nga makahatag og kabugat sa atong kinabuhi. Atong ipalabi ang mga butang nga naghatag kanato og kaayuhan ug labaw sa tanan paharion nato sa atong kinabuhi ang gugma nga maoy dako pinakataas nga gasa sa Dios. Kay walay makapahamulag kanato gikan sa gugma sa Dios. Ug sa atong pagsumada ni ining tanan adunay tulo ka mga punto, nga importanteng mga punto nga atong mahibaw-an. Una, kung ang gugma ang magahari sa atong kinabuhi, sayon di ay ang pagpasaylo, labi na sa mga tao na nakahatag kanato o kanimo ug kasakit sa buot sa una-una ug pagbati. Kaduha, kung ang gugma magahari sa atong kinabuhi, sayon di ay ang pagpasiguli sa atong mga naputol, nadaot ug nabuak nga relasyon. Ikatulo, kung ang gugma ang magahari sa atong kinabuhi, sayon ang pagkabot sa atong tinguha alang sa kalinaw ug kayuhan kanatong tanan. To end, remember this. Be a reflection of what you'd like to see in others. If you want love, give love. If you want honesty, give honesty. If you want respect, give respect. You get in return what you give. So give love not only on Christmas Day, but every day of our lives. And let love reign in our lives. Pariun nato ang gugma nga iya sa Dios. Ang himno nag-ingon, the love of God is greater far than tongue or pen can ever tell. It goes beyond the highest star and reaches to the lowest hell. The guilty pair bowed down with care. God gave His Son to win His erring child. He reconciled and pardoned from sin. O love of God, how rich and pure, how measureless and strong, it shall forevermore endure. Amen. Atong andamon ang atong hunahunang kasing-kasing diha sa atong mga katilingbanon nga pag-ampo sa pagduol nato sa presensya sa Dios, ato nga duolon ang Ginoo pinagi sa atong tanan nga mga pangamuyo kaniya. Mag-aampo kita. Ikaw ang Ginoo sa tibuok nga universo. Ikaw ang Ginoo sa tibuok kalibutan.
Ikaw ang Ginoo sa among mga kinabuhi. Amahan, niini nga kabuntagon midol kami kanimo uban sa pag-ila sa imo nga kaayo sa matag usa namo ka kinabuhi. Ikaw o Dios nagahatag kanamo sa imo nga pagdasig, sa imo nga hatag kanamo ginuog paglaom labi na sa mga pulong nga gisaysay sa imong alagad. Salamat nga ikaw pahinumdom na usab kanamo sa imong dakong gugma alang kanamo. Salamat o Dios tungod kay ikaw gayud nahigugma kanamo bisan dili kami angay nga higugmaon. Amahan namo nga langit nun, dala namo ang among nga mga kinabuhi sa imong tubangan kauban sa among Ginoo nga mga pangamuyo diha kanimo. Nagaampo kami nga ikaw magapanalangin sa tagsa-tagsa namo kapanimalay nga diin ang imo Ginoo gayud nga pagbantay, ang imong divine protection maoy magapandong kanamo nga dili kami Ginoo matakdan niining pandemic sa COVID-19. Mahan sayod kami nga ikaw ang Dios nga nasayod labaw kanamo sa among gitugyan kanimo ang tanan. Amo sab nga gidala sa imong tubangan Ginoo ang amo nga mga iglesia nga diin diha sa pagpadayon sa mga buluhaton bisan panining taliwala sa kausaban nguban Ginoo ana pa sa ilang panimalay wala maka adto sa face-to-face worship ubang mga kasimbahanan wala pa usab maga face-to-face worship service tungod sa maungang kahimtang. Kampo kami nga bisan paniini nga mga sitwasyon ang imo Ginoo nga paglig-on magabot kanamo nga pinaagi niining among pagsalmot ug pag-apil niini nga panimbahon sa online worship. Ang imo Ginoo nga grasya, ang imo Ginoo nga paglig-on maanaa sa matag usa kanamo, sa matag usa ka panimalay bisan paglig-on sa tibuok lawas ni Kristo diha sa tibuok nga iglesia. Salamat o Dios tungod kay ikaw mindful ikaw kanamo Ginoo diha sa tagsa-tagsa ka mga ministeryo nga diin gihimo sa imong mga katawhan amo kini nga gihimo to glorify your name O Lord nga mahimaya ikaw diha sa taliwala sa imong katawhan nga ang imong gugma Ginoo mabati namo bisan pa taliwala niini nga mga kalisdanan. Dili kami mahadlok og malipay kami Ginoo bisan sa adlaw-adlaw ay imong gidugang sa among makinabuhi. Ang paglaom ug ang kahayag diha sa naong sa among Jesucristo among makita o Dios ug ang gugma nga tabon kanamong tanan amo usab nga mabati sa matag usa. Nagampo kami nga ikaw magapadayon sa pagpanalangin sa tibuok nga katilingban labi na diha Ginoo sa among pag-atubang niini nga pandemic diha sa mga pagpaningkamot sa among gobyerno sa mga health protocols ug labaw sa tanan o Dios ang imong pagpanalangin sa mga frontliners nga anaa Ginoo nagaungaw kanunay diha sa mao nga balatian kay daghan gyud ang posibilidad nga sila Ginoo ma-expose niini nga bakterya. Lord, walay arang diha kanimo o Dios. Nagampo kami nga ikaw maga-protect kanila Ginoo. Labaw sa tanan ang mga infected Ginoo sa COVID-19. Nagampo kami nga maayo sila Ginoo. Bisan pa ang amo o Dios nga mga kaigsuonan nga na-expose ug nag-quarantine sa ilang panimalay, lig-unon mo sila o Dios ug gihatag kanila Ginoo ang kadasig ug ang pagpaduol kanimo sa pag-ampo. Diha sa mga adlaw sa quarantine, anaa kanila Ginoo ang kalig-on ug ang pagpaduol sa imo Ginoo nga presensya. Salamat ining tanan Lord nga bisan pa niini nga makasinatian, ikaw ang Dios nga nagakos kanamo ug magapabati nga ikaw nahigugma sa matag usa. Nagampo kami sa among gobyerno nga diin sa pagpaningkamot nga maabot na ang vaccine aron o Dios ma-neutralize kining COVID-19, mapahawa na sa among nga nasod. Kag Ginoo magapanalangin ug maabot ang mga resources gikan man sa panudlanan sa among nasod ug sa uban Ginoo
nga naga-donate, nagaambag aron ang tanan Ginoo makabaton og vaccine ug ma-free ang Pilipinas niining mao nga balatian. I-bless silang tanan Ginoo ug ipatigbabaw ang gugma sa ilang mga kinabuhi. Nga sa ilang pagtabang o Dios, ang gugma nimo mao'y mapatigbabaw ug dili ang ilang mga personal nga mga intereses. Salamat dining tanan Lord, i-bless ang among presidente nga din diha sa iya Ginoo nga giatubang nga mga pagsulay sa among nasod. Bisan Ginoo sa iyang pangidaron, tagaan mo siya Ginoo og hunahuna og kusog diha sa pagkabatan-on. Salamat ining tanan Ginoo, bisan pa diha sa imong pagpanalangin sa amo nga mga panggobyerno gikan sa national ngadto sa local units o God. Kau Ginoo gyud ang Dios nga magagiya kanila o magaprotect kanila diha sa tanan nga mga kakuyaw nga ilang nga giatubang. Salamat ining tanan Lord, ug salamat sa kaayuhan, salamat sa imong paglig-on, ug salamat o Dios nga ikaw gayud ang Dios nga nagatubag sa tanan namong nga pag-ampo. Salamat usab bisan pa sa mga celebrations sa imong mga kaanakan sa tanan nga naga-birthdays niini nga semana. Maga-bless ikaw sa ilang mga kinabuhi ug gatagi sila Ginoo ug mapasalamaton nga kasing-kasing sa imo Ginoo nga paghatag kanila og dugang pa nga mga katuigan sa ilang kinabuhi. I-bless ang ilang family ug bisan pa diha sa positibo nga paglantaw sa kinabuhi. Mo kini amo mga pag-ampo ug pagpasalamat sa ngalan ni Jesus. Amen. Tawag sa paghalad, Hebrewhanon 13:15-16. Busa himuon ta kanunay ang halad ngadto sa Dios. Pinaagi kang Hesus. Mao kini ang halad sa pagdaig gikan sa mga ngabil nga nagsugid sa iyang ngalan. Ayaw kalimot pagbuhat sa maayo og pagtinabangay. Kamo kay mao kini ang mga halad nga makapahimuot sa Dios. Ato na karong andamon ang atong mga halad ug kita man nga naa sa panimalay ato usab iandam para madala dito sa atong local nga churches. Kita dawata o Dios kining halad sa imong kaanakan. Ikaw magabendisyon niini aron kini mulambo og mamahimong gamitunon
alang sa paglambo sa imong buluhaton ni ini nga iglesia. Lord, ikaw gayod baga panalangin sa matag usa kanamo bisan pa kadtong anaa sa ilang panimalay, Lord. Hatagi sila sa imong bendisyon, hatagi sila sa imong panalangin, hatagi sila sa imong kalipay. Lord, salamat nga tanan sa imong grasya kay ikaw kanunay naga amuma sa matag usa kanamo. Bosa Ginoo, tudloy kami nga mapasalamaton diha sa imong throne of grace. Kini ang among pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Tunasab kita sa atong mga pahibalo ni ini nga kabuntagon. Ato una ang atong mga pagpasalamat sa mga suon nato nga nagahatag og dugang pagpadayon o nagapadayon kini ato nga ministeryo. Pasalamatan nato ang atong magwawali si Reverend Ermelinda Villegas ug ang ato nga pangulo ni ining atong panimbahon karon si Mrs. Rosity Crusit. Usab nga pasalamatan ang atong accompanyist si Erica Panutis nga mao ang nagahatag kanato kanunay sa direksyon sa atong musika niini nga atong pagpadayon sa atong panimbahon. Ang ato nga worship director si Reverend Melvin Ramuso ug ang ato nga multimedia ministry in charge si Reverend Wenzel de Holden. Pasalamatan usab nato ang ato nga mga Central District Pastors and Company, ang atong mga lay nga nagatabang kanato diya sa atong pagkanta sa choir. Salamat sa atong mga kaigsuonan nga mahatag og higayon alang niini nga ministeryo. To God be the glory. Ug sa ato usab nga mga kaigsuonan nga diin padayon nga nagasuporta pinaagi sa ilang nga mga sponsorship sa atong paniudto during sa ato nga recording. Pasalamatan usab nato sila, ilabi na niini nga recording din nagahatag kanato og dugang kalig-on sa atong physical nga panglawas. Sa sunod nga Domingo ang ato usab nga preacher February 14 Pastor John Hernani og sa 21 ang ato nga evangelist sa Catalonan Grande UCCP si Evangelist Marianito Victoriano. Salamat sa mapadayunon nga pagsuporta niini nga ato nga buluhaton. Ug sa uban pa nga adunay kasing-kasing malipayon nga mo padayon sa pag hatag sa ilang mga suporta pinaagi sa sponsorship sa lunch during sa atong mga recording. Welcome kamo, i-connect lang sa ato nga pastor si Reverend De Holde o bien si Pastor Reverend Ramos. Subon ko maayong buntag kanatong tanan. Palihog manindog alang sa awit sa himno sa pagsalig ang himpit nga gumba sa Dios. Sa
Salamat o Dios sa gugma nimo nga putli ug wala gayoy pagkabalhin ug walay kinutuban. Salamat o Dios, bisan pa sa amuang pagka maluyahon, sa among pagka makasasala, imo kaming gitubos aron kami maluwas gikan sa among mga kasalaanan. Ug kini tungod sa imong dakong gugma alang kanamong tanan. Salamat o Dios sa imong pagpadala sa imong bugtong nga anak nga si Ginoong Hesukristo. Pinaagi sa imong gugma kami nakabaton og kaluwasan. Diha kanimo o Dios, aduna gayud kami kasiguruan. Diha kanimo o Dios, aduna gayud kami kaluwasan. Ug diha kanimo, ikaw gayud magagakos kanamo pinaagi sa imong gugma, sa imong grasya ug kaluoy. Busa salamat sa imong mga pulong nga nagapahinumdum kanamo, nagapalig-on kanamo, ug nagapasinati kanamo sa imong tinuod ug putli nga gugma. Busa o Dios, ikaw manalangin ka namong tanan karon aron kami Ginoo mahimo na usab nga takos nga mudawat sa imong grasya, sa imong kaluwasan o sa imong pasaylo aron kami mahimo nga mga panalangin ngadto sa uban. Naot Ginoo nga ang imong mga pulong o kanunay among gabayan sa among inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Ug magkinabuhi kami uban ug pinasubay sa imuhang mando ug sugo nga maghigugmaay kami tanan. Usa Ginoo, tagi kami kanunay sa direksyon sa among kinabuhi aron kami magalakaw uban sa imong grasya ug gugma. Ug karon ang grasya sa Dios nga walay paghubas, ang gugma sa atong Ginoong Hesukristo nga putli ug walay pagkabalhin, ug ang pag-uban, paglig-on sa balaang espiritu mga pabilin ka natong tanan gikan karon ug sa walay katapusan. Amen.